Kasi maligo. Tara. Uy, datang dito. May kwarta. Ako na bahala. Beraka, ako na bahala. Uy, asa man mo? Mga ligaw na naman siya. Ada mga cottage na mo, ada mo daw berkada. Tagamanda naman po mi. Sige. Sige, salamat sir. Sige. Hinay mo ha. Hey! Pasala ko sa'yo, mga kabahala. Kato naman bata, alam mo, buwan pa sila ng bayan. Buwan pa pala yung cottage. Naghapon na ko dali, buwan ko na sila ganiha. Pero ano ni? Anay. Tao na ko dito sa ubos, nabago sila yung cottage. Anay daw. Ako nga si pangitao, kung tinuod ba nga nagbayad sila, anay ako yung pinabilingon nga, nakakula sila ko nila cottage. Doy! Yung naman kauban dua? Hindi naman gidi? Yung naman kauban dua? Hindi naman yung sir kay... Oh no! Hoy, alisa mo dire. Yung nagbayad na mo dire. Ako man dire.